atong isgutan unsa ang sala, no? Ang definition sa Hebrehanon nga pulong, ang meaning sa sala sa Hebrew is missing the mark or natagak o falling short of God's standards, no? Sa Hebrew ni siya gitawag ni siya tsataa. Makita nato ni siya nga biyahang reference sa iyang bersikulo is Psalms chapter 51 verse 2. Unya Proverbs 24 verse 9. Ang sa Grego nga pinulungan gitawag ni siya og hamartia. Nagpasabot nga missing the mark, failing to meet God's expectation. Mo na nagiingon sa Romans 3:23, ang tanan nakasala o nakabsan sa himaya sa Dios. Romans chapter 3:23 niya. 1 Corinthians chapter 15:56. So ang sala mao ni ang nakapahimulag nako og ngadto sa Ginoo. And to tell you honestly, kini nga sala mao ni ang munudnod nato ngadto sa gitawag nga kamatayon, kitong gitawag dunay tungod sa sala dunay punishment or penalty, no? Sa Romans chapter 6:23, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, mao nang hinungdan nga nung mamatay ang tawo, mamatay gyud ka ug ako. So tungod kay ang tawo wala man siya mahimo kay naulipon man siya sa sala, sa dihang misubmitar ang unang natong mga ginikanan, ang first generation gyud nato mao sila dalo sa iba. So sa dihang ni submitar sila, napukan sila, unya kita ang nakapanunod sa ila. Sa dihang namatay sila, ang tanan nga mga katigulangan nga mga tao kaniadto, bisan unsa sila ka taas ang ilang edad, moabot gyud ang kamatayon mo tuig ingon sa Ginoo. Sa panahon nga mukaon ka mo nini, mamatay gyud kamo. Dunay tulo ka klaseng kamatayon katong gitawag physical nga kamatayon. Makita nimo na kanang mga ato taog mga namatay, unya ang spiritual nga kamatayon kanang namatay ka even though physical ka pero spiritually patay ka tungod sa imuhang sala. Doon na po gitawag nga eternal death or eternal separation, kanang gitawag nga pagkalaglag yod sa kinabuhi nimo. So delikado ka, no? Ako ning isgutan ning series nato ni sa ato karon nga pagaisgutan bahin sa kamatayon.